Dali. Sulot. Ha? Babora. Kani. Ha? Kana. Sa babora. Dili kayo sakit. Sa klaseng yung sakit. Ano mo nararamdaman? Oo, kani. Diba, kung sa klaseng sakit. Kanang murag nayangin? Sakit yun? Ha? Diba? Kanang mapati siya ba? Kung sa klaseng hangin, no? Di ba na yung gusto kami ng hangin, no? Oo. Saglit ko nga. Nako dyan istikasin ko. Ano yung mga hugot-hugot ko? Sakit? Sakit ni? Ha? Makaya lang mo. Pero everything di kalma, wala. Wala? Ha? Wala na? Sana.
Hindi ako pa magpubabaw para dyan. Okay. Yan. Hangin mong isulod sa imo. Asa sakit? Dire? Kana? Kana? Sa sakit na? Ha? Ha? Usa ang sakit. Usa nga ka sa sakit. Init? Masakit? Sakit lang siya? Wala ko man ang pisa. Wala ko man lang. Ha? Ano? Usa man yung sakit siya. Ayaw matang ano. Kani? Ano? Ano na? Kani? Wala man yung press. Diyan na lang siya. Mo, hari ang sakit kung mo diretso mo sa relax. Okay. Next mo na? Wala na? Diyan ka? Sige. Pasalin mo kang sa ilaw. Para di mahal na. Basta lagi mulot siya.